Samtang sa pikas bahin, traffic enforcer nga mikapyot sa jeep. Gisuspenso dungan sa kauban ini nga miagi sa no entry sa Dakbayas, Mandawi. Ato ning siron pinagi sa report ni katropang John Lee Chavez by King. XFM Report. Yes, katropang manager. Gisuspinso ang duha ka mga traffic enforcers sa Dakbayan sa Mandawi human masakpan mismo nga naglapas sa balaod sa trapiko. Matod ni Hil Rituya, ang hepe sa Traffic Enforcement Agency of Mandawi kun team, nga miaksyon dayon ang ahensya human mikatap sa social media ang mga videos nga nagpakita sa ilang mga personnel nga nagbuhat og kalapasan sa lagda sa trapiko. Matod ni Rituya nga di sila mosalig sa istorya-istorya lang og mulihok lang sila kung adunay klarong ebidensya batok sa ilang mga sakopa. Usa sa mga insidente nagpakita sa usa ka enforcer nga miagi sa no right turn nga dapita pinaagi sa kanal o gutter samtang lang enforcer usab ang nag-viral sa social media. Human kini mikapyot sa jeep nga naka-uniforme pa sa team. Dugang niini nga ilang gipaagi og gustong proseso ang duha ka mga personnel og miangkon usab sila sa ilang sayop atol sa hearing sa legal office sa ilang buhatan. Gikumpirmar ni Rituya nga adunay mga personahe nga gisuspenso nga way sweldo diin naglakip kini sa na-trending enforcer nga nagkapyot sa jeep. Hinoon gipasabot ni Rituya nga nahuman na sila sa ilang duty niadtong higayon na og padong na kining mopauli gikan sa ilang assignment sa subang dako sa naasong Dakbayan dihang nakuhaan kini og hulagway nga nagkapyot sa jeepa. Dugang niini nga ang mong enforcer mirason nga iyang gihatag ang lingkuranan ngadto sa usa ka babaeng pasahero nga mo hinungdan nga napugos kini pagkapyot sa sakyanan. Taliwa sa mong eksplanasyon gipadayag ni Rituya nga kinahanglan ipatuman gihapon nila ang disiplina sa matag personahe sa ilang ahensya. Kahinumduman nga niadto lang nakalabay simana tulo ka mga traffic enforcers gihapon sa team ang gipangtaktak gumikan sa pasangil sa extortion o bribery. Mga katropa, paliguna ang lawas, pakigbatuki ang diabetes, pagtumar og Santhone Plus Gold. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini ang inyong katropa, John Lay by King, XFM News. XFM Report. Santhone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.